usa ka maayo og puno sa paglaom nga adlaw kanatong tanan mga higala og mga kaigsuonan. Ako nagpanghinaot nga sumakanunayon nga ang Ginoo nagpakamaayo kaninyong tanan. So nining mga taknaa mangayo na usab ako ninyo og gamay nga higayon nga atong patalinghugan kining mga binhi sa paglaom aron kini makahatag kanatog dugang nga kadasig sa padayon natong pagkinabuhi niini nga kalibutan nga atong gipuy-an karon. So ang ato nga isgutan karon mga higalag mga kaigsunan mahitungod kini sa gahom diha sa kamatuoran, because there is power in truth. Adunay gahom diha sa kamatuoran mga higalag mga kaigsunan. Ato namang nahibaw-an sa nangagi nato nga pagtuon nga ang kamatuoran makita lamang nato dinhi sa balaan nga kasulatan. So karon, what power in the Holy Scripture can do to help a man? Dinhi sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4. Niini nga teksto mga higalag mga kaigsunan alang sa inyo ato nga kasayuran nga ang ato nga Ginoo naghimo sa pagpuasa sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. And then human ni ana mga kaigsuunan ang yawa mi attempt kaniya sa pagtintal. Atong tan-awon kung unsay gigamit sa Dios nga iyaha nga maalkontrahan ang pagtintal sa yawa. So matud pa dinhi mga kaigsuunan sa Mateo 4:4. Mitubag si Jesus. Ang kasulatan nag-ingon, ang tawo mabuhi dili sa pan lamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Higalag mga kaigsunan, ang usa sa gahom sa balaan nga kasulatan nga makatabang ngadto sa tawo mahimo kining panalipod gikan sa daotan. No? Gihimo ni Ginoong Hesukristo nga panalipod ang balaan nga kasulatan batok sa daotan nga nagtintal kaniya nga pagahimuon ang bato ngadto sa pan. So una nga tubag unsa ang gahom nga makatabang sa tawo pinaagi sa balaan nga kasulatan mao ang panalipod gikan sa daotan. Ang ikaduha mga higalag mga kaigsunan ato usab makita diha sa Hebreohanon kapitulo 4 bersikulo 12. Nag-ingon dinhi, kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Kung atong tan-awon higala og mga kaigsuunan, hait na daan ang espada. No? Espada nga duhay sulab, hait na siya. Apan nag-ingon karon ang Biblia nga ang pulong sa Dios mas hait pa sa espada nga duhay sulab. And then padayon nga nag-ingon nga tungod sa kahait niini modulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug huna-huna sa kasing-kasing sa tawo. So ang ikaduha nga gahom nga makahatag pagtabang ngadto sa tawo nga mahimo kining makapausab sa kinabuhi sa tawo. Makapausab pinaagi sa pagbasa sa balaan nga kasulatan, mausab ang kinabuhi sa tawo. Ang ikatulo atong makita diha sa Juan 17:17, balaana sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Mga higalag mga kaigsunan, the power in truth is makapahimo kanimo o kanako nga balaan. Ha? Dili ta mabalaan kung magsalig lantas pagtulunan sa ato nga simbahan. Dili nato maangkon ang pagkabalaan kung magsalig ta kung unsay itudlo sa atong mga kadagkuan. Enough na ni higalag mga kaigsunan. No? Enough na nga ang Dios mismo maoy mo declare kanimo nga ikaw balaan. Ayaw pa abuta nga humanta mamatay usa pa ka i-declare nga balaan. Aron atong mabatnan ang pagkasantos higalag mga kaigsunan. Dia
ang balaan nga kasulatan maoy mugiya ug mutabang kanato nga pinaagi sa kamatuoran nga atong makita nga gipadayag diha sa balaang kasulatan makapahimo kana nimo ug nako nga balaan. Ug ang ikaupat diha sa pinadayag 1 bersikulo 3, bulahan ang mubasa niining basahon sa mga propesiya ug bulahan ang mamati ug magtuman sa nahisulat niini. Ang tanawa higala og mga kaigsunan. Bulahan ang tawo nga mobasa. Ikaduha, bulahan ang tawo nga mamati. Ngano man kay ang Ginoo mga kaigsunan gusto siya nga fair tanan ang pagpahibalo sa kamatuoran. Kay duna may mga tawo nga dili kahibalo mobasa. Busa gigamit ang ilang mga igdulungog aron nga kung dili sila kahibalo mobasa makabati sila sa pulong sa kamatuoran. Busa nag-ingon karon ang balaan kasulatan nga bulahan ang tawo nga magabasa. Sunod, bulahan usab ang tawo nga manimati. But enough ba diha ra ba kutob higalag mga kaigsunan? Bulahan usab ang nanagtuman sa nahisulat niini. Mahimo nato ang pagkabulahan mga kaigsunan. Pinaagis pagbasa, pagpamati ug sa pagtuman sa balaan nga kasulatan. Kay nag-ingon usab si Ginoong Hesukristo diha sa Lucas 11:28. Nag-ingon, apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang pulong sa Dios adunay gahom nga makapabulahan sa tao. Dunay gahom nga makapabalaan sa tao. Ang pulong sa Dios dunay gahom sa pagpanalipod batok sa daotan. Dunay gahom sa pag-usab sa ato nga kinabuhi. Busa ang adunay gahom nga makahatag kanato og pagpanalipod sa daotan. Adunay gahom nga mopausab sa ato nga kinabuhi. Adunay gahom nga mopabalaan kanato ug ang adunay gahom nga makapabulahan kanato higalag mga kaigsunan kundili ang kamatuoran diha sa balaan nga kasulatan. In the Word of God, which is the truth, we will know the power of God. Ang pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran, pinaagi ni ana makaila kita sa gahom sa Dios. Ug dili ni nato makita higalag mga kaigsunan sa ato nga simbahan. Walay motudlo ani nato diha sulod sa ato nga simbahan kundi makita kini nato nga pagtulunan sulod sa balaan nga kasulatan. So there is power in truth higala og mga kaigsunan. Busa karon ato nga susihon ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Kung kita nagatuo nga ang doktrina sa simbahan mao atong gituuhan nga mao ang kamatuoran higala mga kaigsunan, moingon ako kaninyo nining adlaw kanay dako gyud nga kasaypanan. Kay ang labing tinuod ang kamatuoran makaplagan lamang diha kang Ginoong Hesukristo nga gipadayag sa balaan nga kasulatan. Akong balikon, ang kamatuoran, ang gahom sa kamatuoran makita nato diha kang Ginoong Hesukristo or makaplagan nato diha kang Ginoong Hesukristo. Madawat nato pinaagi kang Ginoong Hesukristo nga gipadayag dinhi sa balaan nga kasulatan dili sa ato nga mga simbahan. Busa higala og mga kaigsunan, ako nagapanghinaot nga niining hamubo nato nga panahon sa pagpamati sa pulong sa Dios. Unta kini nakahatag kanato og dugang nga kadasig ilabay na gid sa pagpangita sa lunsay nga kamatuoran dinhi sa balaan nga kasulatan. Dagang salamat sa imong makanunayon nga pagsuporta nining buluhaton sa Dios ug ako nagapanginaot nga ang Dios makanunayon magpanalangin kanatong tanan. Amping kanunay mga higala ug mga kaigsuonan.